busa magpagamit ang mga igsoon alang sa kahimayaan sa Dios. Atong ishare ang mga wali, mga pulong sa Dios. Kung na kay social media account mo na imong ishare ngadto sa imong mga kahigalaan, dili ang chismis kundili ang maayong balita. Arong atungod niini, dunay kapuslanan ang imong kinabuhi, mahalon man ka o bratuhon nga kalidad niining kinabuhia. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, Pitsa 9, niining bulan sa Hunyo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon mo kini ang atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako ug ni ako, O Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ra gayo ang dalang panahon, mangit-ngit man kayo, kinig kalibutan, busa lamdagina, kami ihalad kanimo, ni ako Dios, ni ako palihog ang Espiritu, ni ako. Magampo ta Ginoon Dios, langit no namong amahan, aniya na usab kami nining taknaa sa kabuntagon, nagasimba kanimo. O nagahalad kami, O Diyos, sa among kaugalingon nganha kanimo, ingon nga buhing halad o hinangpuna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukbuan, pasidunggan o pasalamatan, kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang o tag-iya sabka sa among mga kinabuhi. Ginoon Diyos, dawata o panalangini kining among pagsimba karon nganha kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Diyos, panalangin kami sa among paghalad kanimo. O karon ato nasab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kun aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ugunya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo, ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad.
amahan namo nga langitnon Dios nga balaan. Ani ana usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka. Busa panalangini ug tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila manghalad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato na usab nga pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo. Ato na usab nga pagakanon ang pan o biskwit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuo nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pagaimnon ang anaa sa kupa. Ang katawong sa presensya Magampo ta langit no namong amahan Dios nga balaan. Mapasalamat na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion diin nagasimbolo sa lawas og sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa pagi ni ini. Padayon namo masangyaw imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron daghang pa makatawhan nga mahigmata og mahibalik diha sa imong tiilan. Ug samtang kami magapadayon ni among pagsimba karon, itugot o Dios nga imong balang espiritu magapanglihok karon ug maghatod ka o Dios sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ug ablihi amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong pulong aron nga kaming tanan. Padayon kayo o Dios nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong kabubuton. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magingon. Amen. Akong gayon ang tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa ikaduhan Timoteo kapitulo 2 versikulo 20 hangtod na sa versikulo 26 nagingon din ni
Sa usa kadakong balay, adunay na kayang laing mga plato o mga panaksan, ang uban plata o bulawan, ang uban kahoy o yuta. May alang sa espesyal nga higayon o ang uban alang sa adlaw-adlaw paggamit. Kung ang tao maghinlo sa iyang kaugalingon, gikan niining daotang mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga katuyuan, kay gihalad man siya, aron kapuslan sa iyang agalon, o andam sa tanang buhat nga maayo. Likay ang kailibgon sa pagkabatanon, o tinguhaa ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, o pakigdait. O ba ni ato maputli o kasing-kasing nga nagsampit sa Ginoo? Likay usab ang binuang o binurong nga pakiglantugi, nasayod ka nga musampot lamang kini sa panag-away. Ang sulugoon sa Ginoo kinanglan dili palaaway, kundili maluloyon sa tanan, maayo o mapailubong magtutudlo, o malumo kung magmaymay siya sa mga misupa kaniya. Tingali hatagan sila sa Dios o higayon sa paghinulusol o masayod sila sa kamatuuran, o mahibalik unya sila sa maayong pangisip o makaikya sa bitik sa yawa nga midakop o miulipon kanila. Mawkini ang ato minsahi kung balanong pulong nining takna o kinisumpay kagahapon o sa milabay nga adlaw nga din giuluhan, gikihimot ang sulugoon. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan. Mga igso nato na seran nga ang gikahimutan nga sulugoon kadto mga sulugoon nga mga buutan. Pero ang mga sulugoon nga dili mutarong sa ilang trabaho, dili gito sila kahimutan sa agalon. O kita mga igso on diya astong pag-alagad sa Ginoo, daw sa mga kita mga sulugoon usab sa Ginoo, o gikinanglan nga kitang tanan mahimo nga sulugoon nga kahimutan sa agalon. O kung kita sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios, magamatinod anon kita niini. Atong kinabuhion kanunay ang kabubuton sa Dios sa atong makinabuhi na niining pagiha, kahimutan kita kanunay sa atong labaw nga makagagahom. Nanhita mga igsoon nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, Versikulo 20, hantod na sa Versikulo 26, nagingon dinhi. Sa usa kadakong balay, adunay na kayang laing mga plato o mga panaksan, ang uban plata o bulawan, ang uban kahoy o yuta, may alang sa espesyal nga higayon o ang uban alang sa adlaw-adlaw paggamit. Dinhi mga igsoon sa Versikulo 20, nagahiskot si Apostol Pablo bahin sa mga gamit diha sa balay sama sa mga panaksan o mga plato. Ug matod pa niya nga diha sa gamit sa atong balay, adunay mga mahalon o aduna usay mga bratuhon. Og naiskutan niya din nga dunay panaksan nga plata o bulawan. Og sa atong panahon karon mga igsoon, tingali dunay nagplato o bulawan, pero tingali sa pulo ka milyon ka mga tao, aduna lay mga duha o tulo nga nagbaton og plato o kutsara nga bulawan. Nganuman kay mahal kaayo kana nga maong manggalamiton alang sa maong panimalay. Kay kung atong presyuhan ang plato nga bulawan, ang kutsara nga bulawan, tingali nagkantidad na kana siya og sobra sa usa ka milyon. Pero dunay mga plato og mga kutsara mga isoon og dunay baso nga ordinaryo ra kaayo og ato lang mapalit og 30 pesos, 50 pesos o ka brato pa ni ana. Unya kasagaran mga isoon ang mga bratohon nga mga galamiton diha sa atong balay mao'y atong gigamit kada adlaw og kadtong mga mahalon usa pa nato gamiton kon adunay espesyal nga okasyon. Og nining bahina mga igsoon makaingon kita nga ang mahalon og ang bratohon nga mga galamiton pareha ra nga magamit. Panlitan kutsara, pareha ra siya nga pwede gamiton sa paghungit sa panahon nga ang tao magkaon. Pwede ang tao mo gamit sa bratohon o pwede usab mo gamit sa mahalon. Og maurang kwintaha, maurang busuga mga igsoon. Og ingon ni ana usab kita diha sa tong pag-alagad sa Ginoo. Dunay mga kaigsoon na nato nga kabos kaayo ug sama kana sa mga kutsara o mga plato nga bratuhon. Ug dunay sa mga kaigsoon na nato sa pagtuo ngang ilang kinabuhi dato kaayo ug sama kana nga kun sa plato pa sama sila sa bulawan. Nagkalain-lain mga igsoon ang ato mga klase diha sa ato nga pag-alagad sa Ginoo. Ug ang importante niining tanan nga kita magamit alang sa kahimayaan sa Ginoo. Na kung maghiskot at pagpagamit sa Ginoo mga igsoon, kinahanglan nga magamit ta sa tanang panahon. Bahala na kung bratuhon ta, bahala na dilit na sama sa bulawan, ang importante diha nga ang kada usa kanato magamit alang sa kahimayaan sa Ginoo.
Kining mensaheng ato na isgutan karon mga igsoon, sama usab kini sa mga sakyanan nga ato makita diha sa kadalanan. Dunay mga sakyanan nga gubaon na kaayo, daan na kaayo, pero padayon nga napuslan ug padayon nga nagamit ngani kada adlaw na pahimuslan sa daghang mga tawo, labi na kun kana nga mga sakyanan, sakyanan nga dipasayroan. Ug duna si sakyanan mga igsoon nga sinaw kaayo, bag-o kaayo, mahal pagyug kaayo, pero makaingon kita nga wala kaayo mapusli nganuman kay kasagaran usaduhara ang musakay. Unya di kaayo hago ang mga sakyanan kay gikan ra sa balay padulong sa opisina o gikan sa opisina padulong sa balay. Ug makabiyahe lang ang mga sakyanan ug layo-layo nga distansya kung mubakasyon ngadto sa probinsya. Pero inigpauli na sa ilaa ang iyang biyahe kanunay padulong regyon sa pagtrabaho. Ang pangutana, napuslan ba pag-ayo ang mga sakyanan? Ang tubag, dili kaayo. Nga naman, tun kay gigamit laman siya alang sa usa o duha katawo. Pero ang sakyanan mga isoon nga gitaya na, ang ligid hilis na, unya ang mapintal kupas na, daghan na kay mga gasgas, pero kay kada adlaw na gamit, nan kini makaingunta nga napahimuslan pag-ayo. Na mga igsoon, mas maayo nga tubangan sa Dios kita, dunay kapuslanan. Nga matag adlaw magpagamit sa Ginoo. Matag karon ugunya, kun unsa ang tawag sa Dios sa atong kinabuhi, kinanglan nga magpagamit kita alang sa kaymayaan sa Dios. Aron nga tungod nini, mahimo tang kapuslan ingon nga kita kabahin sa lawas ni Kristo. Og niining pagiha mga igsoon, matawag ta nga kahimot ang sulugoon sa Ginoo. Pero kung kita mahalon, apan wa ta kaayo mapusli, nan ang atong pagkamahalon, kini mahimong walay bili at tubangan sa Ginoo. Mao kana nga kung ikaw sa imong kinabuhi, daw sama ka sa bulawan, daw sama ka sa mahalon nga butang, nan mas maayo nga ikaw magpagamit sa Ginoo sa dinagko nga paagi. Buhata ang tanan aron nga ikaw mahimong kahimot ang sulugoon sa Ginoo. Ug usa sa mapaagi diin ang Ginoon Dios mahimaya umalipay ka nato sa diha nga kita dili magpasaway-saway o dili magpabadlong sa atong Ginoo. Sa diha nga ang pulong sa Dios kini ato gayon tipigan sa atong kasing-kasing ug kining tanan ato gayon nga pagakinabuhion sa matag adlaw. Matod pa mga igsoon dinhi sa bersikulo 20, sa usa kada kumbalay adunay nagkanlaing mga plato ug mga panaksan. Ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta, may alang sa espesyal nga higayon ug ang uban alang sa adlaw-adlaw paggamit. Na dinhi mga isoon giskutan nga dunay gigamit matag adlaw ug duna sa gigamit alang sa espesyal nga higayon. Ug ang kasagaran nga gamiton kada adlaw mga isoon katugyo mga baratohon, unya katong gigamit sa espesyal nga higayon katong mga gamit nga mga mahalon. O kung ato mamatikdan mga igsoon katong mga bratuhon, mas mo'y nagamit kaysa mga mahalon. Kung atong kwintahon pag-ayo mga igsoon, mas maayo nga gamiton kada adlaw ang mahalon para nga dili ka maalkansi sa imong pagpalit. Mahal gud imong pagpalit, unya talag sa rehinoon gamiton, unya katong bratuhon, mo'y gamiton kada adlaw. Pero kasagaran nato mga igsoon ang atong gamiton hinoon katong bratuhon, nganuman usikan ta mo gamit sa mahalon. Anugunan takon madaan, gusto ta nga ang mahalon kanunay bag-o sa atong pananaw. Apan ang tuyo mga igsoon ngano mipalit ka ni anang butanga tungod kay gusto ka nga kanang butanga magamit. Busa kun mahalon siya, mas maayo nga siya may kanunay gamiton para nga dili ka maalkansi sa imong pagpalit sa maong butang. Kaya ang pagpalit og plato, pagpalit og kutsara mga igsoon, wala ka na palita para idekorasyon kundili gipalit ka na aron gamiton. Kita usab sa atong kinabuhi, diha sa itong pag-alagad sa Ginoo, gitawag kita sa Ginoon Dios, dili aron i-display, kundili gitawag ta sa Dios aron mahimong iyang galamiton. Busa padayon ta nga magpagamit sa Ginoo. Mamahalon man ka o mabratuhon, ang importante nga adlaw-adlaw sa tanang panahon, ikaw mahimong mapuslan alang sa kahimayaan sa Ginoo. Kanang manghilabot ta sa uban, nahimo mantang napuslan ni ana, pero dili sa kahimayaan sa Dios kundili sa kahimayaan sa dautan. Busa magpagamit ta mga igsoon alang sa kahimayaan sa Dios. Atong ishare ang mga wali, mga pulong sa Dios.
Kung na kay social media account mo na imong ishare ngadto sa imong mga kahigalaan, dili ang sismis kundi ang maayong balita. Aron nga tungod niini, dunay kapuslanan ang imong kinabuhi, mahalon man ka o bratuhon nga kalidad niining kinabuhi. Ugma mga ison ato kining padayonon o karong panahon usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niyatong dunay balatian ihika pang imong kamot sa radio. Niyatong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang dama na. Kay maghimo na sa baku sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga mo nasayran nga gusto ka nga kami magamit kayod alang sa imong kahimayaan. Bratohon man o mahalon ang kalidad sa among kinabuhi. Aron nga kami adunay kaposlanan alang sa kaluwasan sa daghang pangkatawhan. O Dios pasaylo kami sa among makasalanan. Sa pulong sa naunag sa buhat, hugasi amo makasing-kasing o gimua kining putli sa imo atubangan. O panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa nandagway sa makadautan. O solbara o Dios ang amo mga problema. Bubuoy usab kami o Dios sa imo mapanalangin. Labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasing-kasing nga naghatod sila ikapulog mga halad o gampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibuk pamilya. Panalangin o Dios ang ilang inadlaadlaw mapagpaningkamot. Og ayuha o Dios sa nag-antos sa diabetes, arthritis, high blood, patol, tumoro sa utok, ulcer, goiter, cancer, myoma, insomnia, leukemia, sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinay, sa ngipon, sa liog, amang, bungol, buta, giyawaan, lulid, stroke, sakit sa kaunuran, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngala ni Ginoong Jesucristo akong giabog og ginginlan ama dota espiritu masakit o mabalatian gula kamo pawa sa ngala ni Ginoong Jesucristo. O Dios milagruhi ang kadausa maluoy ka og baguha sa ingpit imo makatauhan og tangtanga ang mga bisyo og himuaw sa Dios kang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw amaong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipailayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrehon. Ugamos ang giampo o Dios ang kaluwasan, alang sa daghang pamakatauhan, gikan sa silangan, kasadpan, amyanan, ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal o guban pa. Ug itugot usab nga sa matang adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipor, pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. Dalay kong ka o Dios, walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kinimo makatawhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Florilis Bariti sa Carcor Neo Corilla Davao del Norte, ni Meche ug Mario Soria sa Porokdo San Jose Neo Corilla, ni Diding Calatrava sa San Jose Neo Corilla, ni Misa Mrs. Jubil Makuto Senior sa Tabing Ilog Neo Corilla, ni Narcisa Tadi sa Porok 5 Carcor Neo Corilla, o ni Alfredo Ken Poniones sa Dunia Andrea Asuncion, ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Porok Busilak Magugpo West Tagum City, ni Tatay Junior, Nanay Lourdes ug Inday Loboyser sa Manga Bisayan Village Tagum City, ni Heidi Monreal sa Breeze Tagum City, ni Fernando Anak-anak sa Porok 4 Poblacion Asuncion Davao del Norte, ni Lia Canones, ni Bibi Mancao sa Iho Mako, ni Tatay Isoy Saya, ni Adelaida Inclonar, ni Christian Jade Antipala, ni Sinaida Literal, ni Maylene Canones uban siyang pamilya, o ni Tina Waing, ni Leonilo Talingting sa Tibanban Gobernador Generoso,
ni Isabelita M. Satibanban, ni Consita Cabogos Gonzaga, ni Erlinda Wenceslao, ni Imelda Cartagena, ni Emelene Wenceslao, ni Benvenido Panso, ni Ninita Luga, og ni Ronnie Lantuan. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa managayaon gayod. Karong adlaw Hunyo 9, adlaw ta nga Domingo, ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa residensya ni Tatay Jubil Makoto Senior karong alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte. Ug amo anha diha mao si Sister Florilis Bariti. Unyang alas 10 anha sa residensya ni Tatay Rodi ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak Pirira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee drive-thru unahan gamay sa basketbolan kanhi Osmini Extension. Og ang muanha diha mao si Nanay Lourdes Boyser. Og unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unahan gamay sa Bano Bikiri dool sa Aroma Beach Elementary School. Og ang muanha diha mao si Brad Ronnie Lantuan. Hunyo 13 adlong Huwebes anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit alas 9 sa buntag sa Barangay Ito, Matalom, Liti. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Gundin ug Nanay Minmin Abasula sa Mahayahay Poblasyon 1, Hindang, Liti. Hunyo 14 adlong Biyernes anha sa City Plaza sa Ormoc City alas 8 sa buntag at bang sa May Superdome. Pagkaalas 10 anha sa residensya ni Chudulo Tahos sa Purok 6, Binabay, Mirida, Liti at bang sa Jangshap Boundary sa Apali Isabel ug Binabay, Mirida. Og amo anha sa Ormoc ug sa Palompon mao si Brad Chudulo Tahos. Hunyo 15 adlong Sabado anha ako sa residensya ni Tatay Carlito Orsal alas 9 sa buntag sa Lampuyang PUB Corpus Masbate. Pagkaalas 11 anha sa residensya ni Armando ug Rosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Susana Manggubat sa Sentro Placer Masbate Luyo sa munisipyo. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Armando ug Rosa Caro sa Tadloy Luna Placer Masbate. Hunyo 16 adlang Domingo anha ako sa residensya ni Nanay Ima Ferrer alas 9 sa buntag sa Poblasyon Kawayan Masbate dool sa Taytayan Luyo sa Chong Store. Pagkalas 11 anha ako sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate. Hunyo 17 adlang Lunes anha sa Dao Plaza sa Dao Tagbilaran City alas 8 sa buntag. Og amo anha diha mao si Brad Nicolas ug Sister Librada Hangad. Hunyo 18 anha sa residensya ni Remy Nini de la Fuente alas 9 sa buntag sa Lanao Housing, Lanao, Daan Bantayan, Cebu. Pagka alas 11 anha sa gawa sa munisipyo sa San Remio, Cebu diha dapit sa May Cabao. Pagka alauna sa hapon anha sa Fildagap Christian Center ibabaw sa Purok Mangga sa Crossing Yolanda Dunji Antigua, Bourbon, Cebu. Og tingali makaanha ako diha sa Daan Bantayan, San Remio ug Dunji Antigua. Hunyo 19 anha sa residensya ni Nanay Linda Gomez sa Poblasyon Mabinay Negros Oriental alas 7 sa buntag Luyo sa Sports Complex. Hunyo 19 gihapon sa Punong Beach ni Kapitan Loloy Biloso sa Zone 21 Baybay City, Liti alas 10 sa buntag. Og amo anha diha mao si Brad Jose Berhel. Og sa Hunyo 19 gihapon anha sa residensya ni Rodi ug Imelda Andrade alas 10 sa buntag sa Caninsing San Francisco, Camote, Cebu. Hunyo 21 sa Toledo City, San Isidro, Calatrava ug Lipaton, Calatrava. Hunyo 22 anha ako sa Pentagon Aya Escalante, Giholngan ug Himalalod. Hunyo 23 sa Cebu ug Danao. Og alang ni atong gusto mo tabang ni Nimbulatuna, text lang sa ko cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. O kini akong wali sa radyo, madungog sa YouTube channel nga Prince Lark o sa akong Facebook account. Og hantod na sa ugma kini si Pastor Isto Jim Bation, ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan,
ang gugma mo, Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad, o ikapulo. Kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos, magpanalangin kaninyong tanan.